12 naman kapin taon is mama gisugo pa ko po kamunggay. Asa ay tuara kamunggay. Mo man ni ang giingon, muha sa ko. To. Wala sa giani. Mo man ni giingon lang mama og kamunggay, may sagol ko ni. Tanon ba? Op, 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 op! No, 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 kamu kayo ka man ang hinako. Kuan Taon dong. Kuan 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 nong kanang gisugo ko ni mama nong kanang pakayuon ko kunya kamunggay. Nya, Kay para kuno isagol ato mong isda ba kay ikuan sa mong binuyukan. Nya karon wa man ka man ang hinako, man nang ayo nga na ako susulod sa payag na unta. Ni ingon magud si mama no nga kumon kuno ni nga kamunggaya kay si aning lola Dorotea man kun ni gatanom ani. Unsa man ang kumon? Nga niya mas kuntog karana. Ako man ang titulo dire. O imo ikaw di gatanom ani nong. Kanang mangayo na nang kugamay nong kay ikuan na to mong utanong. O sige, pagkuha na gamay na. Gamay ra kayo nong. Kay dayon mangayo pa ko nong og kuan dayon nong kanang tanglad nong. Di na niyo pwede dong. Wa ka boss tanglad ka. Wala gamay kay tanglad ako. Halos-halos mga tao rin mga agi. Mabayante ka boksig. Panguhag tanglad ko niyo. Di manangit ang ban yan eh. Tulo ra ka buok nong. Dili lagi po, lagi, dili. Bali pa kay kawana po kay nimo nong. Ako biya kang ninong. Sa una pag Pasko dili gay ko nimo tagaan bisag 20 palit kindi. Ninong, ninong po nimo di ay. Nugos ko nimo oy, dako na ko ron nakalimot ka. Bali sad ka ninong oy. O sige, pagkuha, pagsingi gamay ito. Pagsingi. Pagsingi, kuanto. Sus ka looy, taon. Sumbong ka na akong mama ninong. Sige, pagkuha to, pagkuha, pagkuha to dong. Pag... Dili na ko ninong eh. So, dili na ko. Da, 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 ni. Uli na lang ko ninong. Patay. Saba ko yung inahan to. Animal ako itong kumari ang inahan ko. Eh. Dalias pa na humudag ko ng mga bata tao eh. Saan? Ay, ako ni iapas naman dito laman eh. Haruma, lawin lang eh. Kani, murag hasoy pagkabunga ni kay Suluman. No, pero mo ni dahon sa balatong. Pero sa ininsik nga istorya ni sa balatong, mo ni sikwe. Ay buras pa ba ni sa kabunga. Mo ni tawag sikwe, pero balatong ni siya. Pero kini, wa jud eh. Way pulos jud ning kuan ning akong mga balatong kay pagka naghanap man napaburo agianan man gud. Daha mga ayo ya ako ko nga konsensya pa kung muhatag ko. O siya, ako ning bubuan ni pero nga tarong ning bunga ni. Kuan ning kalamunggay maggamit lang ni. Ako tong apaso tong ako ang kinugos pagkaluoy at tao nang kalamunggay. Animal po si akong kumpare po. Wa po mga ina nga dong mga ilog kamunggay dito pangayog pangayo ayo ayo ana. Bi ako to apaso na ba? Ato mo sila ha. Ma! Pa! Ay, pa! Mama dong nagilag mga dong. Ninong, ma, dili man mo ito gamunggoy. Musugo kong mama gali. Wala di ka manangid og wala di ka mo ayo. Ano si mama, kumon ko no tong kamunggaya. Asa man si kumpare niya no? Matago sa kwarto pa, ila kwarto. Ah, siguro bata aron. Pero naano siya nakadugo ko na yung motor ganun nga kuan. Mabiyay yung motor siguro. Eh, ang bilis kumpare jud ayo. Ato eh. Pre, pre. Ay. Asa man ka pre? Eh, Ko ko pre nang apas yung bata pre kay hilak man noon dito dito sa kamunggay niya. Nang loor ba nang loor nga kanang tanglad nga wala matag nako nya mao nang giapas ko karon karon. Eh, kala magdala ni pre lang pre. Nadala no. Nya bali bata looran kayo. Wala ko man og tukod dito po. Okay ra man og tukod kay ako. Muhatag gyud ko. Dadahan kay kuha ko sa balay mga utanon pero okay ra ko mga pananghid. Dihilak mo to siya kay wa po kuno siya tagaan mo kinaskuhan po. Kinaskuhan na to itong kalamunggay mong kuha. Pastilan to. Ay, sayo kay pre, wa og kuha na diri pre. Ay, naay ko lighter pre. Ihatag na pre nga siya may magluto ng kalamunggay. Mo na ihaling. Na oh, mahal ka ni pre oh. LCC. Mahal kay natira ni. Oh, Lightmore, oh. Oh, sa pangani ko kani, di na ako kabasa pre kay murag diferensya akong mata pre oh. Oh. Ah, mo ba? Okay na, okay na pre. Ihatag sa imong anak pre. Ina pre nga pasensya siya kayo gikasak ang siya. Iwa siya nagpailan ako nga ako siyang ginugos. Oh, sige pre kay Sige utro pre. pre, sige pre. Gwapo ang motor pre, rosi-rosi na rin pre. Sabot lang din eh pre. Hasoy motor niya. Usi ra ni. Oo, sabot-sabot lang. O sige pre, mao to pre ah. Sige pre, sige pre.